Actually, pare-pareho yun sa Pilipinas. Na street food, kana, kita nyo na, di ka rin tumoy, hangtod, ito. Pero ang nakalahi lang, is lahi-lahi sila putahe, dili pra sa Pilipinas nga, nagitay kagulingong culture sa pagkaon. Pero sila ka, lahi-lahi diri. Pero anong gipalit na mo ron? Shrimp ni siya, nga, dito sa gibalot ni siya. Basta gibalot na siya. Kailangan na siya guys. Shrimp na siya, gibalot na. Then, muna gitawag sa dilag pork bread. Then, lahi-lahi sa silag style diri sa luto sa kanon. Nay steam rice, nay fried rice. Ilang fried rice diri is mostly nagay halo egg, pork, or sa unsa. Then like what I said, pareha gyapon sa Pilipinas. Pero di ka kasabot sa ilang language kay wa man ta kabalo. Ngaon ta.